Di pa tantong dugay, dunay usa ka sa akong nahinumduman, usa ka communications company nga ang ilahang kanang gina-espouse nga value o ilaha bang matawag na nato nga company tagline kanang gitawag nga synergy. Synergy. Usa ra siya ka pulong pero very powerful kaayo. Combination siya sa kining Latin nga sin, word nga sin, which means together, unya shortened form pod sa English word nga energy. Sa ato pa together, energy. No? Kung gisumpay lang, no? Nahulog nga kanang compound word. Bag-o siya nga, nahulog nga bag-o nga word, ang synergy. More bag sin meaning together, one meaning one, unya energy. Sa gani ng energy. Sa elementary pa ko, nainumduman ako nga ang definition sa energy sa science is the power to do work. The power to do work. So sa ato pa, doon na tayo energy, kabuhat tag mga butang, makatrabaho ta. Muna ka ng galuya, kayong kag-awa na siya energy. O di na kabuhat og work. Pero ang nindot aning word nga synergy, base sa value ning maong kumpanya, sa nagkadaghan-daghan nga mga resources, no? Kay numdum ko murag fiber optic man ni, nya bag-o ra man to gi-introduce ang kanang smart dili kanang digital phones, no? Nya mga cell sites, the use of this mga kuyaw na kayo nga mga sophisticated na nga mga gamit. They are put together sa usa ka i-deliver nga serbisyo sa maong kumpanya. Nya, siyempre, labi pa ana, ang human resource, ang expertise sa paghatag sa maong produkto o serbisyo. Muna gitawag nga synergy. Mga igsuon, mga sukad pa ni aging mga simana, aging Domingo, hangtod karon o gani siguro sa mga umaabot pa nga mga adlaw, ang atong Ginoo naghisgot nga ingon og pagsaad kanato nga iyang ipadala ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nga mahimong tigpanalipod, mahimong tighuhupay sa mga magtotoo. Siguro agig paagi na ni the way it is arranged, no, ang ato ang readings, particularly the gospel, gi-arrange siya as a way to prepare. Iandam ta sa dakong kapistahan sa Pentecostes. Nga duwa ka semana gikan karon. O karon Domingo, kapistahan man sa kining Ascension. Then next Sunday, atuan ang sa ulugon ang maong kanang kapistahan sa pagkunsad sa Espiritu Santo, ang Pentecostes. So a way of preparing the church sa maong dakong kapistahan. Og mauni ang kining nakita nato nga gikan sa saad sa atong Ginoo, no? Gani karon sa unang pagbasa, makita nato ang ingon tag ang lihok niini, no? Ang outcome, ang resulta sa maong saad. Nadunggan nato ang usa ka bahin sa basahon diha sa buhat sa mga apostoles. Gatong timan-an nga nagsulat sa buhat sa mga apostoles mao si San Lucas. Ug nasama sa iyang paagi sa pagsulat sa ebanghelyo, sa iyahang ebanghelyo ni San Lucas, dunay mga ingon tag strange things nga iyahang giapil sa iyahang pagsulat. Nakahinumdum ta sa iyahang pagsulat sa pagkatawo sa atong Ginoo, iyahang gihatagan ta og istorya nga ang mga anghel sa kalangitan ning naog diya sa pagpahibalo sa mga magbalantay sa karnero na unya gikan sa langit nanganta sila og gloria in excelsis Deo, no? Nga katingalahan nga mga butang. Mao po ni ang gisulat ni San Lucas karon, murag agig ingon ana nga style of writing nga matud pa sa istorya samtang gipriso si Pablo o si Silas, human nga gidagmalan sila, gibato,
gibunal-bunalan, nga gipriso dito sa prisuhan, samtang nagkanta sila og pagdayeg sa Dios, no? Kining lisod nindot yung kain ng kuano, manabitang bisan pa sa kalisod sa panahon, lisod sa ato ang mga kasinatian, but still you can afford to sing praises to God, makagaan gyud, no? Na ako'y nailhan nga tawo nga ingon ana nga ang kanang stress reliever daw niya samtang paingon siya sa opisina para mahupay ang iyahang stress sa trabaho ana padulong sa opisina or pauli sa balay. Iya magpatugtog lang gyud daw siya og kanang kuan mga worship songs, no? Worship songs. Dako daw kaayo gyud og tabang. Mawala gyud daw, mahupay gyud daw ang iyahang gibati nga stress. Tension sa iyahang mga muscles. O diri sa nahitabo kang Pablo o kang Silas, sa dihang nagkanta sila, siguro ang ilang kanta nga praising, ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Ano? Bininyo sa nahitabo, kusog nga linog. Grabe ang account kung ato ag yung basahon, maminaw ka. Sa kusog kayo nga linog, makalilisang nga linog, na abre ang mga pultahan sa prisuhan. No? Can only imagine. Atong una, grabe makay na pagkabuhat yun nila ang ilahang mga pultahan sa ilahang prisuhan mismo. Naukang. Unya, ang katong mga chains, no? Nga gigapos man sila, di pa kontento sa pagtrangka sa pultahan sa prisuhan, gigapos pag yun sila. Nangatanggal. Ingon ana ka powerful ang maong earthquake. Of course, pagpakita ni San Lucas sa iyahang pagsulat nga ninglihok ang gahom sa espiritu, no? And then nakita nato diri karon ang synergy. Ang lihok sa espiritu sa usa ka makalilisang nga linog ug katingalahan nga mga butang kahibulungan nga nahitabo diha sa kulungan. Unya ang warden, no? Ang jail warden, doon na siya'y pagbag-o sa iyahang kasing-kasing. Gidawat gani niya ug nagpabunyag, gidawat niya ang pagtuo ug siya ug ang iyahang tibuok pamilya nagpabunyag. Tungod sa synergy ni Pablo ug ni Silas ug sa balaan nga espiritu. Sa kasinatian ni Pablo ug ni Silas, makaingon yun ta nga tinuod ang kining balaan nga espiritu, advocate, is a defender and consoler. Makaingon ta nga bunal-bunalan man sila, asa man ang pagkadepensa diha. Of course, wala, no? Kay kahiagom gyud sila sakit. Pero sa dihang na-convert na, no? Nadani na ang jail warden sa pagtuo. Unsa ang gibuhat sa jail warden? Gidala silang duha dito sa ilang balay ug didto ilang gitambalan si Pablo ug si Silas. Comforter, no? Maghuhupay. Mga igsuon, mao ni ang lihok sa espiritu na makita nato nga grabe, no? Kanang amazing yung kaayo nga butang. And it works with the spirit nga dili makita ug ang human agent nga makita. Kung i-combine ning duha, pagka makalilisang nga gahom, nagikan sa tawo, gikan sa Ginoo. Nga igsuon, samtang mangandam kita sa kapistahan sa Pentecostes, itong pangayoon sa Ginoo ang maong gasa nga kita sa ato ang pagpadayon sa ato ang pagpuyo ning kalibutana ban sa atong pagtuo magmadasigon kita sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa uban.